Gawas sa makaligo, makalaba ug makapabugnaw ang mga residente sa kasapaan sa Barangay Haklupan, Talisay City, ang tubig niini midagayday paingon sa pasilidad sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD nga magsilbing supply sa dakong bahin sa Sugbo. Ang tubig gikan sa bukid, naman tay dam dito sa ubos. So pag igol dito sa tong dam, ubanda mo sudre sa atong sedimentation. Yang katong ditong pikas, motoy infiltration basin. Sa pagtuyok adto sa MyTV Cebu News Team sa nahisgutang sapa, hubas o wala na tubig among naabdan. Ug sa unahang bahin, di nahimutang ang dakong dam sa MCWD na matikdan sa MyTV Cebu ang kamabaw sa tubig. Matod sa MCWD Plant Equipment Operator nga si Raymond Galo, adunay dakong pagkunhod sa supply sa tubig nga nagsugod sa unang semana sa Mayo. Karon okay ra man ta, ang ato ra gyung problema kani wa nay tubig. Kay wala na may makamusod sa atong infiltration ba plus disiltingon nun pagyud. Mato di Galo, 30,000 cubic meter matag adlaw ang target nga ma-generate sa ilang buhatan aron makaigo sa mga consumer sa MCWD. Apan matod sa MCWD General Manager nga si Attorney John DX Lapid, mikunhod na karon sa 20,000 cubic meter ang supply matag adlaw. Ubos na gyud ta below normal atong ulan. Na affected no southern part of Metro Cebu barangays. We cannot pinpoint unsa nga mga barangay good, but dili na siya zero nga water ha. Dili na siya 24 hours silang water. Kadlawon sila makasawod og tubig when the demand is lesser. Samtang, gibutyag ni Galo nga usa sa ayuhunon sa buhatan sa MCWD mao ang filter equipment sa ilawom nga nabara tungod sa baha sa pag-igo sa bagyong Tino sa miaging tuig. Okay, katugong last year nga ang katong day pagbagyo. Ang pagsugod sa paghinay sa supply sa tubig nga nasinati sa Metro Cebu, epekto sa pagkunhod sa level sa tubig sa MCWD dinhi sa Barangay Haklupan, Talisay City. Ang natagamtaman nga kakuwang sa tubig tungod sa hot and dry season. Lakang karon sa MCWD, mao ang pagpahimutang og siphon tanks ngadto sa upland barangays, magkaut og dugang groundwater sources ug pagkontrol sa pagkuha og tubig gikan sa mga fire hydrant alang sa authorized water tankers. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.